Nanay, agay, pinto ako. Ay, kabakilid. Ay, naligyas ko na. Hapit ko naligid sa bakilid. Oh, ang pangkayo. Hapit ko naligid. Hinay na pagkog. Baklay. Padulong na pagkog. Highway. Mga naman natin trabaho. Naulahi ko kay naligo pa ko eh. Laba pa ko gamay. Nag-atiman pa ko sa kanding. Nugbay pa ko sa kong kanding. Kanya matungas na pagpapadong dito. Babaw. Na mo ang dalan. Uy. Tungas. Uy. Uy, ginoo ko. Uy. Ay, grabe dalana, lisura. Lisod sa dalan. Init na. Tungas ko dito pa dulong sa ibabaw. Ang bakilid ay bakilid yun yung mga agianan. Muna kalingawan ako baklay. Halos kada adlaw baklay. Sus. Luya na kaing tuhod sa inyong nanay. Bukad-bukad gaya itong ilong ani mag tungas. Ginoo ko. Sakto gyud. Ningabot sa patag-patag. Hutdan tag hangin. Grabe ka bakilid. Oh, muna tungason pa nung dito. Uy, no. Abot ng ko sa permirong patag. Uy. Abot ang ginhawa. Bukad diya itong ilong. Bukad itong pangilong. Bye-bye. Thank you for watching.